gahom nga langit no. Pag-awit kamo mga anghel sa langit, pagsariatan ng mga binuhay, alirong sa trono sa Diyos, ipalanog ang mga trumpeta sa kaluwasan. Si Jesus Kristo, ipakita ang imong kasala. Gayud matarong ang pagkain sa dili makita nga Dios, atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sayang bugtong anak nga si Jesucristo atong Ginoo, sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga mahal, sa utang niya dan mibayad, ug sa buling sa unang sala, pinagi sa iyang bililhong dugo mihukas. Kini mauang piyesta sa Pasko kanusa si Kristo ang matud nga kordero, pinaagi sa iyang dugo ang mga ganghaan sa tanang magtutuo, nahimong balaan. Mao kini ang gabi kanusa giluwas mo ang among mga ginikanan, ang pagkanak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon ug latas sa dagat, gidala mo sila nga wala mapasa. Mao kini ang gabi kanusang Kristiyanos sa tibuok kalibutan, hinukasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grasya ug mitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanusa gilugti ni Jesucristo, ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanhaw siya nga madaugon. O katingalahang panumbaling sa imong kaluy alang kanamo, o di masukod nga pagpangga sa imong gugma, aron matubos mo ang ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. O palaran nga kalapasan, o gikinahanglan nga sala ni Adan, nga nakaangkon alang kanamo
sa ingon kadako nga manunubos. Ang gahong nining balang gabi nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa mga masulubon, nagbuwas sa dumot, nagdala kanamo sa kadait, ug nagpaubos sa among karbo. Tinuod nga bulahang gabi kanusang yuta, gitiunay sa langit, ug ang tao giuli ngadto sa Dios. Busa langit nung amahan, taliwala sa kasarian ining gabi una, dawatang sakripisyo sa kagabhion, ang among sakripisyo sa pagdaig. Dawata kini seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabhion, ngang kabugason nga dili gayud masalop, magkakaplagunta sa iyang siga, nga kanunay gayud magilab si Kristo, mao kanang kabugason, nga mipalikikan sa mga minatay, ug mibanuwag sa iyang malinawong kahayag. Siyang imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, gisugdan na nato ang solemne nga pagtukaw. Karon maminaw kita pag-ayos sa pulong sa Dios. Hinumduman nato giunsa niya pagtubos ang katawhan sa Israel, ug nga sa pag-abot sa panahon nga iyang gibutan, iyang gipadala ang iyang kaugalingong anak aron mahimong atong manunobos. Pinaagi nining pagsaulog sa Pasko sa pagabanhaw, hingpiton unta sa Dios ang buhat sa pangluwas nga iyang gisugdan dinhi kanato. Ining tungora mahimo nga paungon usa nato atong mga kandila, dagutan kini nato panahon sa pagbag-o sa atong panaad sa bunyag. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan o sa talang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura o walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit o ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya mingon ng Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita o gilain niya kini gikan sa kangitngit. Giganlan niyag adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niyag gabi. Milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug mao kadto ang unang adlaw. Unya mingon ng Dios, mutungha ang usa ka ali nga magulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha. Ug nahimo kini. Pinagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa babaw gikan sa tubig ug nga dinhi sa ubos ug nahimo kini. Giganlan niyag langit ang ali, milabay na usab ang kagabhion ug miabot
ang kabuntagon, ug mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ng Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit, aron mutungha ang yutang mamala, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mamala, ug ang tubig nga natigom ginganlan niya dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya mingon siya, muturok sa yuta ang nagkalinglaing mga tanom, kadtong may binhi, ug kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang kanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Ilabay na usab ang kagabion, ug iabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya mingon usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga mao'y magbulag sa adlaw gikan sa gabi, ug pagpaila sa pagsunod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa hinungdanon mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga mao'y mulandag sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabi. Iya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron mudan-ag sa kalibutan, ug maglamdag sa adlaw ug sa gabi, ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalaing-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang madagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios mingon, sanay kamo ug lukpa ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mudaghan usab, ug milabay ang kagabion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya mingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagiglaing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya mingon usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya may magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babay, sama sa iyang dagway, ug gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios,
Panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang mga ihalas nga mananap. Og miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom, nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan niyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Ipadalangin mong Espiritu ug baguang naong sa Daikang Ginoo kalahag ko o Ginoo akong Dios dako gayud ikaw kisuluban ikaw sa kalangdon o himaya gibistihan diya sa kahayag ingon ug usa ka hakapan. Imong gilig-unang yuta diha sa iyang paruganan apan dili matarog sa kahangturan sa kalawran ingon ug usa ka sapot imo kini nga gitahaponan labaw sa kabukiran niabot ang mga tubig. Imong gipabulog ang mga tubod ngadto sa katubigan ang hangin diha sa kabukiran kawas kanilang mga langgam nagpuyo sa kalangitan ingon sa kasangahan nagsibya sila sa ilang mga awit. Padala
gikan sa imong puloy ahanan, napuno ang yuta sa habunga sa imong mga buhat. Padalangin mong Espiritu, upang buhat ang tao sa kalibutan. Imong gipatubo ang palilim alang sa kabakahan, ang mga tanumalang sa kagawian sa mga tao, din mahimo ang pan gikan sa yuta. Padalangin mong Espiritu, upang buhat ang tao sa kalibutan. Pagkadaghan sa imong mga buhat, O Ginoo, diha sa kinaadman, imo silang gibuhat nga hatanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat, daigang Ginoo kalago. Alleluia. Ginoo, ipadalang imong Espiritu upang buhat ang naong sa kalibutan. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, gibuhat mo ang tanang butang sa katingalahang katahom ug kahus. Tabangi kami karon, pagmatngon unsa kalabaw pagayod, kakatingalahan, ang bag-ong kabuhatan nga pinaagi nini, sa pag-abot na sa hustong panahon. Gitubos mo ang imong katawhan, pinaagi sa sakripisyo sa among Pasko, nga mao si Jesu-Kristo, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Pagbasa, gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon ngadto kang Moises, nganong nagpakitabang kaman kanako? Sultihi ang mga Israelita, papadayo na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod, ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat, aron mabahin kini, ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon aron gukdon nila ang mga Israelita, ug sa ingon kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod,
ug ang panganod nga daw haligi mibalhin usab ngadto sa luyo nila ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasulandaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kangitngit. Milabay ang kagabihion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga tingog nga mihuros tibuok gabii. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon subay sa ilang giagian sa dagat. Sa wala pa moabot ang kadlawon gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhang Ehiptohanon ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe, busa naglisod sila pagpadagan ug miingon ang mga Ehiptohanon. Musibog kita kay ang Ginoo nakig-away kanato dapig kanila. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat ug mitikyop ang tubig ug matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig ug natabunan ang mga karwahe, ang mga tigmanihon niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat, wala gayoy usa nga nahaybilin. Apan milatas ang mga Israelita agi sa mamalang yuta taliwala sa dagat ug sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Niadtong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon ug nanghadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuwad niya sa dagat ang mga kabayo ug ang nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Awitan nato ang Ginoo kay ginukop niya sa himaya hangiyan kaugalingon. Tanato ang Ginoo kay ginukop niya sa himaya hangiyan kaugalingon. Hawitan ko ang Ginoo kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo o karwahe iyang gitambok ngadto sa dagat. Hangakong
kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo ug siya ang akong manunubos siya ang akong Diyos daygon ko siya ang Diyos akong amahan ako siyang bayawon kay ginukup niya sa himaya ang iyang kaugalingon ang Ginoo usa ka mangguguban Ginoo ang iyang ngalan ang mga karwahe o kasundaluhan ni Faraon iyang gilubong sa dagat ang mga kadagpuan sa iyang mga punuan nalumos dito sa dagat nga pula gitabunan sila sa mga tubig sa baha natundag sila ngadto sa kahiladman ingon ug usa ka bato ang imong tuong kamot o Ginoo bantugan diha sa gahom ang imong tuong kamot o Ginoo nakabungkag sa kaawan kawitan nato ang Ginoo niya sa himaya ang iyang kaugalingon gipasulod nimo ang katawhan nga imong gitubos ug gitanom nimo sila diya sa bukid sa imong kapiling ang dapit diin gihimo mo ang imong lingkuranan o Ginoo ang santuaryo o Ginoo nga gitukod sa imong mga kamot maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan kawitan nato ang Ginoo kay ginukup niya sa himaya ang iyang
Magampo kita. Amahan namo, hangtod karong mga adlawa, makita pa namo ang mga katingalahan nga imong gihimo kanhi. Kaniadto imong gitubos sang usa ka nasod, gikan sa pagkaulipon, ug karon gitanyag nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanan, pinaagi sa bunyag. Ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makapahimulos unta sa mga pribilehiyo nga imong gisaad sa mga anak ni Abraham, ang lungsod sa Dios ug mahimong takos sa kabilin sa Israel. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta, nianang dili makaon. Og nganong maghago man kamo, yanang dili makabusog. Pamati kamo kanako, og makakaon kamog maayong pagkaon, og magtagbaw kamo. Pamati kamo og duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan, uban kaninyo, og panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Gihimo ko siyag saksi ngadto sa katawhan, usa ka pangulo ug magtutudlo nila. Tawgo ninyo ang mga nasod nga wala ninyo ihili, ug magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel. Maoy maghimo niini ug pasidunggan ko kamo. Pangita ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna. Niyang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kaingon sa kalangitan, habog kay sa yuta. Ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Kaingon nga ang ulan ug ang yelo, mga hulog, gikan sa langit, og dili na mobalik didto, kundili mopatubig hinuon sa yuta aron marurok ang tanom niini, og hatagag binhi ang magpupugas og magpagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang. Hinunoa tumano niini ang akong tuyo og mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan.
akong kusog, ang akong kaisog, mawang Ginoo, ug siya mao kanhi ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tubod sa kaluwasan. Magkaos ka mo na malipayon, gikan sa tubod sa kaluwasan. Pagpasalamat kamo diha sa Ginoo. Isangyaw ang iyang ngalan. Taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isangyawon sa kahalangdon ang iyang ngalan. Magkaos ka mo na malipayon, gikan sa mga turan sa kaluwasan. Day kang Ginoo, tuod sa iyang may mayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon, o syudad sa Sion. Kay halangdon niya sa inyong taliwala, ang santo sa Israel. Magkaos ako na malipayon, gikan sa mga tubulan sa kaluwasan. Magampo kita, makagagahom og tunhayng buhi nga Dios, buktong kalauman sa kalibutan, pinaagi sa pagwali sa mga propeta, imong gisangyaw nga mga misteryo nga gisaulog karong gabi una. Tabangi kami aron mahimong matinud-anon imong katawhan. Kay diha lamang sa imong lamdag, nga makatubo kami diha sa kaayo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Diyos among Ginoo, imong gibanwagan kining gabi una sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasigang Espiritu sa pagkasinagop dinhi sa imong simbahan, aron tapos mabago sa lawas ug sa kalag magalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi sa Ginoong Hesu Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kun nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhaw na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini. Ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala na'y gahom ang sala ni adtong patay na. Kun namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo, gibanhaw ug dili nagayod siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala na'y gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan. Ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kita kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultihang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw ban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayang. Dili ako mamatay kung dili mabuhi. Ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo.
nahimong bato sa kanto, sa Ginoo nahimo kini atubangan sa tong mga mata. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanagbanag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa labihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babayi, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan. Ug unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon nag-una siya kaninyo ngadto sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok. Apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat sa Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw maguban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Atua ang ako mga igsuon ug paatua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Happy Easter kanatong tanan. Atong hatagag masipang pakpak ang Ginoo nga nabanhaw. Kuhita ng tupad nimo diha ingna Happy Easter, Alleluia, Alleluia. Ingna imong tupad humana ang Biyernes Santo, imong naong labaw pa sa Biyernes Santo. Mga igsuon, karon atong gihimo ang Easter Vigil. Nga diin gitawag usab kini nato og bindita sa bag-ong kalayo ug bag-ong tubig. Ang atong mga palmalandong karon magpunting nining duha ka importanteng bahin sa atong liturhiya karon nga mao ang pagbindita sa kalayo ug pagbindita sa bag-ong tubig. Ato-ato lang ni dihay usa ka pari ni sulti nako
Ingon siya nga ang amo ko nung amigo nga pare naligo sa adlaw nga Sabado. Naguna-una og suroy-suroy, naguna-una og outing. Naligo sa dagat. May gani kay layo tag dagat dinhi. Naligo sa dagat. Wa pa gani nahuman ang Semana Santa, nagsuroy-suroy na. Unsay nahitabo? Na-slide og nabali ang kamot. Ingunday mo sa kapari ni Honghong gigabaan kay wa gyud nang imbitar. Sumpay pod ang usa ka pari nga edad-edaran na nganong nagsuroy-suroy man siya nining mga adlawa nga wala may Ginoo nga magpantay nato kay namatay man ang Ginoo. Tingali kung atong baliklantawon ang atong mga katiguangan, maog yun ni ang mga istorya. Adlaw nga Huwebes, Biyernes, Sabado, hantos Domingo, dili gyud pwede magsuroy-suroy, dili gyud pwede mag-adto-adto, kung dili adto sa simbahan. Kung dili magpuyo sa panimalay. Sakto ba? Badlungon gyud tong pariag yun. Ay nalog pangutana kinsa to kay murag kaila ra ba mo? Dili wa to na-assign dinhi ha. Kasi moingon mo na-assign dinhi. Maigsuon, tinuod, nag-uulta sa Biyernes Santo, sa Sabado, gitawagan nila itong Black Saturday, kay namatay ang Ginoo. Pero unang punto sa atong pamalandong karon, ang atong liturhiya, atong gisugdan sa pagbindita sa bagong kalayo dito sa pultahan at ubangan sa simbahan. Kini gipakatimaan mga igsuon nga si Kristo mao ang tuburan sa kahayag nga magdala og kahayag sa atong kalibutan. Gikan sa kamatayon sa Biyernes Santo sa Black Saturday kini milabay og napulihan og kahayag ang pagkatao, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus. Pagsugod sa misa, ngit-ngit kaayo. Mutanaw ka sa imong tupad, murag di gyud maklaro ang naong. Mutanaw ka sa imong palibot, ngiop kaayo. Apan sa dihang nagipadayag ang himaya sa Dios, ang kangit-ngit, ang kangiop, nawala ug nakit-an sa maanindot nga panagway sa matag usa kanato sa kalibutan. Kini magpahinumdom kanato nga ang tanan nga kangit-ngit nga atong nasugatan, tanan nga mga kalisdanan nga atong nasugatan, lumalabay lamang kini o kanunay unta kitang magpaabot sa himaya, sa kabanhawan, sa kahayag ni Kristo nga gidala dinhi sa kalibutan. Whatever it is our problems in life, whatever it is our crisis in life, whatever it is our darkness in life, magpaabot yuta sa kahayag ni Kristo. Dili mahitabo nga mulipang ang kangit-ngit. Dili mahitabo nga mulipang ang kadautan. Apan ang kahayag ni Kristo, ang danag ni Kristo, kanunay gayud kining muabot. Busa, matag usa ka nato, dili mawagtangan o paglaom panahon sa kangit-ngit. Dili mawagtangan o paglaom panahon sa krisis o kalisdanan nga atong gisagubang o giatubang karon. Ang kahayag ni Kristo sa kalibutan, kanunay nga magdanag ug maghari alang kanatong tanan. Sa pagpadayo nato, kaniha, ikaduhang importanteng bahin sa atong liturhiya ang pagbindita sa tubig. Sa bag-ong tubig. Kining tubig nga atong gibinditahan karon mga igsuon, dili ni siya gahom-gahom. Kung dili sa pagbindita nato sa tubig, kini magpahinumdom kanato sa atong pagkabinunyagan. Ang kahayag nga gidagkutan gisugda ni Kristo, dili po ni siya magsilbi
Mawala ang pulos niini kung dili nato pilion ang pagsubay sa kahayag ni Kristo. Pinaagi sa pagbag-o sa atong panaad sa bunyag, isalikway ba ninyo ang dautan? Gipahinumduman kita nga kanunay untang pilion nato ang kahayag ni Kristo nga mo'y mudanag maghari sa atong kinabuhi. Walay pulos ang kahayag kung muadto gyud ta ngit-ngit. Walay pulos ang danag kung pilion nato nga musubay ni atong dalan nga walay suga, nga walay kuryente. Muras mga batan-on ba? Gusto ngit-ngit. Tinuod ba na? Kamo mga batan-on, ayaw gyud mo pangit-ngit. Mga igsuon, ang kahayag nga gidagutan, gidala ni Kristo, magsilbi lamang kini, masinati lamang kini, kung kanunay natong hinumduman ang atong pagkapinunyagan. Ngang atong pagkapinunyagan, mupili kita sa Dios, mupili kita sa katarong ug kaayo, ug likaya nato ang tanang matang sa dautan. Sa ako nang ginaingon, hayag din hisulod sa simbahan, pero kung pilion nimong adto jud ka lingkod sa gawas, adto jud ka magpangit-ngit, di jud ka makakita sa danag ni Kristo dinhi kanato. Busa mga igsuon, si Kristo mianhi sa kalibutan aron magdagkot og kahayag. Magpaduol ta sa kahayag, pilion nato si Kristo ang iyang dalan aron kitang tanan mahiabot didto sa gingharian sa Dios. Happy Easter kanatong tanan. Palihog manindog. Karon natong himuon ang pagbendisyon sa tubig. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Ug amahanang amahan, ikaw naghatag kanamo grasya pinagi nining mga timailang sakramental nga nagatug-an kanamo sa mga katingalahan sa imong di makitang gahom. Dinhi sa bunyag ginamit namo ang imong gasa sa tubig nga imong gihimong mabungahong timaan sa grasya nga imong ihatag dinhi nining sakramentuha. Sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, ang imong espiritu nagalihok ibabaw sa katubigan aron sukad niadto mahimo kini nga tinubdan sa tanang kasantos. Ang mga tubig sa dakong lunop imong gihimong larawan sa mga tubig sa bunyag nga magpawagtang sa sala o magpasugod sa kaayulatas sa mga tubig sa dagat nga pula gidala nimo ang Israel gikan sa pagkaulipon aron mahimong larawan sa balaang lungsod sa Dios nga naluwas sa gapos sa sala pinaagi sa bunyag. Dito sa mga tubig sa Jordan, ang imong anak gibunyagan ni Juan ug sa espiritu gidihugan. Nagbuot ang imong anak nga dugo ug tubig mobuhagay gikan sa iyang kilid samtang nagbitay siya sa krus. Human siyang pagabanhaw ang mga tinun-an iyang gitugon, lakaw kamo ug tuluy ang tanang mga nasod. Bunyagi sila sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Usamahan tanawa karon ang mga mahigugmaon, ang imong simbahan ug abliha alang kaniya ang tuburan sa bunyag. Pinaagi sa gahom ug sa espiritu ang grasya sa imong anak ihatag sa tubig ning tuburan. Ang tao sa imong larawan imong gibuhat sa sala siya hugasi dinha
sa pagkatao pinaagi sa Espiritu. Nangamuyo kami kanimo Amahan ug sa imong anak ipadala ang imong Espiritu Santo dinhi sa mga tubig nining tuburan. Ang tanan nga gilubong uban ni Kristo dinha sa kamatayon pinagi sa bunyag mabanhaw usab unta uban kaniya ngadto sa kabag-o sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nining tungura atong himuon ang renewal of our baptismal promises. Akong gihangyo ang mga sa pagdagkot sa mga kandila pagbalik. Matag higayon nga motubag kita atong iisa ang atong mga kandila. Mga hinigugma ko diha ni Kristo pinagi sa misteryo sa pagkabanhaw, Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinagi sa bunyag, aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bag-uhon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanusa gisalikway nato si Satanas ug misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagasalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway. Ug sa tanan nga mga buhat, Nagsalikway. ug sa tanan niyang mga haylo, Nagsalikway ako. nagatuo ba kamo sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan na magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo kang Jesucristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria nga birhen gilansang sa krus namatay og gilubong nabanhaw gikan sa mga minatay o karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo sa santos ug simbahang Katoliko sa kaambitan sa mga santos sa pasaylo sa mga sala sa pagabanhaw sa lawas ug kinabuhing dayon? Nagatuo ako. Ang Dios, ang gamahan ng Amahan sa atong Ginoong Jesucristo, mihatag kanato bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo o mipasaylo sa tanang mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakananayon kita sa atong Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Ang kahayag sa nabanhaw nga Kristo nagadan-agikan sa kandila sa Pasko. Hinaut unta nga kining kalayo sa pagtuo dinhi sa atong kasing-kasing, magdasig kanato samtang atong ihalad ang atong mga pangamuyo alang sa atong mga kaigsuonang na nagkinahanglan. Moingon kita patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa timbuok simbahan, nga ang atong Santo Papa ug mga kaobispuhan, magsangya unta sa makaluwas nga hitabo sa Pasko sa pagkabanhaw,
Magampo kita sa Ginoo. Patilinghugi ng amuyo kami kanimo. Alang sa kanasuran nining kalibutan, nga ang gingharian sa nabanhang Ginoo, mukaylap ngadto sa tanang katilingban o kultura, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ng amuyo kami kanimo. Alang sa mga gibunyagan karon maggutlua, ang hawa sa kaulipnan sa sala, magpuyo sila sa bag-ong kinabuhi sa nabanhaw nga Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ng amuyo kami kanimo. Alang niining nagasimbag katilingban, nga makigambit kita sa malipayong balita sa pagabanhaw ngadto sa tanan natong ikahibalag, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ng amuyo kami kanimo. Alang sa mga nangamatay, kay namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ng amuyo kami kanimo. Amahan dawat ang mga pangamuyo sa imong simbahan nga nagasaulog sa mahimayaong kadaugan sa imong nabanhaw nga anak, among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsuon, pag ampo kamoro ng ako ginyon sakripisyo, dawaton unta sa Dios, amahan makagagahom sa tanan. Isyo siya magamot, alang sa pagkaig paghimaya sa ngalan, ug alang usab sa kapusnanan sa libutong santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang mga pagampong mga halad sa imong katawhan, tinabangan sa imong grasya, kining misteryo sa Pasko sa mong kaluwasan, maghingpit unta sa makaluluwas nga buhat, nga imo nang gisugdan dinhi kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na nagyud nining gabi una nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Sa gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong sa pag-ingon.
Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makaturunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ani kining mga gasa, himo kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga Jesucristo, among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Ninang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat pag-usab og midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimut-i pagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan siyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa mga martir, usab ni San Jose iyang bana among mahal nga patron, ug sa tanang mga santos nga mong gisaligan nga mo tabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot Amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa among panaghigalaay makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Leo among papa, si Alberto among obispo ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi Amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan.
Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusap dinhi sa tibuok kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Tinudluan sa makaluwas nga pagtulunan o ginumol sa Dios ng mando, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaynua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang, nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Kristo among manunobos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panaginig. So, Happy Easter kanatong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, puna kami sa Espiritu sa imong gugma, gisaulog na namo ang misteryo sa Pasko sa pagamatay, o pagabanhaw sa imong anak,
ug ipakaon na kami sa iyang mga sakramento. Ang iyang dakong gugmalang kanamo, maghiusaw ta kanamo diha sa gugma, alang sa usag-usa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, una sa tanan atong pasalamatan ng tanan nga nangalagan niting liturhiya karon, atong lectors, cantors, atong choir, atong altar servers, atong lay ministers, o kitang tanan atong uban sa atong usherates and collectors, o kitang tanan nga mitambong nining atong Easter Vigil, atong hatagag masipang pakpak ang tanan. Ako usab pasalamat sa miyembro sa atong Parish Pastoral Council, atong mga kapitan nga sakop sa atong parokya, Kapitan Liklik, Kapitan Ray, Kapitan Roy, Kapitan Richard, Kapitan Jermaine, o guban pang mga kapitan, mga konsehalis nga kanunay nakigiusa sa atong mga kalihukan nining Semana Santa ug sa tanan nga mitampo sugod pag mga Via Cruces ug hantod og mga adlaw sa atong sugat. Daghan kayong salamat sa tanan atong hatagag masipang pakpak. Atong takna alas 8:04, so more or less nakasulod rata sa 2 ka oras nga time frame. Kaya akong hunahuna tulog yun unta ka oras, murag sayo-sayo pa di ay, murag akong taason to, akong wali sunod, akong punan, akong wali, bitaw. Ug mga adlaw ang atong sugat alas 4 sa kaadlawon. Ang atong sugat anha mahitabo diha atubangan sa atong simbahan. So, mga wala pa'y alas 4, maghinay-hinay na tag-anhi dinhi aron pagsaksi sa sugat. Atong hinunduman kining sugat, kabahin ni sa liturhiya ug mga adlaw sa paghimo nato sa Pasko sa kabanhawan sa atong Ginoo. So, magkita-kita ta ug mga adlaw unya alas 4 sa kaadlawon. Daghang salamat, palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa ninyo. Iduko inyong mga ulo sa matag pag-ampo ang atong itubag. Amen. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagabanhaw. Ug maluluyong manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa sala. Amen. Amen. Ug siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi sa pagabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugob unta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuban. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang atong santos nga misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Happy Easter kanatong tanan, atong hatagag masipang pakpak ang Ginoo.